Sunan ko diya kang Kristo, maing adlaw na sab kanyo din ha, kini na sab si Rico Rivera. Kini ang Lamdag, ang Catholic Forum. Nagpaambit na sab kaninyo, may tungkol sa mga doktrina sa simbahang Katoliko. Karon sa ingon na, bisan sa ginagmay, ito na kita makatunan, sa ginagmay lang, apan kini sa man ka doktrina sa simbahan. Kini dili na to malalis, tungkol kay doktrina man. Atong pagkasagutan karon mao ang uluhan o religion and the end of man. Relihiyon ug ang katapusan sa tao. Unsa man gid ang destinasyon sa usa ka tawo sa iyang pagpakabuhi sa kalibutan. Doon lamay usa ka destinasyon ang tao sa iyang pagpakabuhi sa kalibutan mao ang Ginoo. Ug ngadto siya sa Ginoo mapaingon. Man's high destiny is to go to God because man comes from God and belongs entirely to God. Ang paingnan daw sa katao ngadto sa Ginoo tungod kay siya hinimo man sa Ginoo o gipanag-iyahan sa Ginoo. Our reason tells us that someone made us, that someone is God. Ang ato daw panghuna-huna kita nakahibalo nga aduna ginaghimo kanato. Nga ang naghimo kanato Ginoo. Wala may mo tunga nga gikan sa wala. Kay kung naay mo tunga gikan sa wala, wala pud na siya. So kay nitunga man ta nga gikan sa naa, nga sa ato pa nagi nag-exist nga nagbuhat kanato nga mao ang Ginoo. Ang Ginoo dunay purpose sa paghimo sa tao. Unsa may purpose sa Ginoo sa paghimo sa tao? Basahon ta kini para maklaro gyud. Our reason also tells us that God must have made us for some purpose. God made man to know Him, to love Him, to serve Him in His Word, and to be happy forever with Him in the next. Sa ato pa, ang Ginoo day, ang purpose sa pagbuhat sa Ginoo kanato, o kini mahitungod na usab sa pagtulunan ni San Ignacio. Kini nga akong gibasa, gikan gihapon kini sa atong libro nga may Catholic Faith. Ang purpose di ay sa paghimo sa Ginoo sa tao nga ang tao mahibalo sa Ginoo. Ug diha sa iyang pagkabalo nga dunay Ginoo, mahigugma din siya sa Ginoo. Tungod kay nahigugma naman siya sa Ginoo, magsilbi na siya sa Ginoo. Ako na purpose. Tungod kay ang ultimate purpose, ultimate destination sa tao mao man ang Ginoo. O nga, sa imong pagkabalo nga dunay Ginoo, mahigugma ka sa Ginoo, ug diha sa imong pagkahigugma sa Ginoo, magsilbi ka na sa Ginoo. Usab ang tao gihimo sa Ginoo aron dili lang nga magpuyo-puyo sa kalibutan. Gihimo kita usab sa Ginoo kay aron ang atong lawas ang diri sa kalibutan kita mga langyaw ra mampod, mga dumuduong. Sa ato pa dili kini ang tinuod nato nga Pinoy-anan. E dili man kini ang tinuod nato nga Pinoy-anan, do na kita tinuod nga Pinoy-anan ang gitawag og langit kung diin asa ang Ginoo. Kay kita gitawag man sa Ginoo ug kay kita mga hinimo man niya nga ang atong kinabuhi sa kalibutan usa lamang ka lumalabay. Kung kay lumalabay lamang kini, usa lamang kini pag preparar sa atong kalag ngadto sa Ginoo. Pagpreparar sa atong kalag alang kaluwasan niini. We are belong to God. Kita gipanag-iyahan sa Ginoo. Kung kay gipanag-iyahan man kita sa Ginoo, aduna kita sa mga obligasyon. Unsa man kinatong mga obligasyon? Ang obligasyon nato nga magsilbi kita sa Ginoo ug kinahanglan nga mag-alagad kita sa Ginoo. Ug unsaon man nato pag-alagad sa Ginoo nga makahibalo? Og diha migawas ang pulo nga relihiyon, religion. Sa may pasabot sa religion. Pasabot sa religion gikan kini sa pulong Latin nga religare. Nga sa ato pa to bind. To bind is pagbugkos. Pagbugkos sa tao ngadto sa iyang magbubuhat o pagbugkos sa tao ngadto sa Ginoo. O ang ato bang physical nga lawas mismo may atong ibugos ngadto sa Ginoo? Of course dili. Tungod kay ang image and likeness of God anaaman sa atong kalag, sa atong soul.
So ang atong soul mauday ang makigbind ngadto sa Ginoo. So ang relihiyon mao ang binding of souls to God. Mao kanang relihiyon. Mao nga dili pwede maluwas ang tao kung walay relihiyon. Tanang relihiyon ba parehas? Dili. Isa lang ang gitukod ni Kristo. Nang isa lang ka relihiyon ang pwede makaluwas sa kalag. Basic kayo og simple nga pagsabot sa relihiyon o ang pagduol sa tao ngadto sa Ginoo. Inana lang ka simple. Unsaon man nimo pagduol sa Ginoo kung wala kay relihiyon? Nga sa ato pa, kinahanglan makabaton ka og relihiyon aron makapaduol ka sa Ginoo. Religion is not a matter of feeling. It is a matter of will and action. Ang relihiyon kuno dili mahitungod sa pagbati, dili man nga agoy dili inana ang relihiyon. Ang relihiyon mahitungod sa kabubuton o sa binuhatan. Sa ako nang giingon ganina, importante kaayo nga makabaton kita og relihiyon. It is necessary for us to practice religion. It is absolutely necessary for us to practice religion. God gives us no choice in the matter. So ang Ginoo day, wala maghatag ka nato og pagpili mahitungod ni anang mga butanga. Tungod kay gitawag man kita sa Ginoo, kinahanglan magpasakop kita sa gitukod sa Ginoo nga relihiyon. Wala maghatag ang Ginoo kanato og choice og pagpili mahitungod ni ana. Dili nato ikalimot nga sa kalibutan daghan kaayo gid ang naningkamot nga madunahan. Mahimong sikat, mahimong makusganon, powerful. Pero tama na sa kalibutan. Human sa imong kamatayon, magbiya ng imong kalag sa imong lawas, ibilin ang tanan. Wala na. Dili kining makapabanhaw kanimo. Kung dili, kung giunsa nimo pagkinabuhi, giunsa nimo pagpreparar ang imong kalag para sa Ginoo. From whom do we learn to know, love, and serve God? Sa asa man kuno kita nakabalo sa paghigugma o pag-alagad ngadto sa Ginoo? We learn to know, love, and serve God from Jesus Christ, the Son of God who teaches us through the Catholic Church. Sa ato pa di ay, makabalo kita sa paghigugma o pag-alagad ngadto sa Ginoo, pinaagi kang Ginoong Hesukristo o pinaagi usab sa simbahan nga iyang gitukod nga mao ang Katoliko. Inana ra ka sayon kung unsaon pag kahibalo nimo paghigugma o pag-alagad ngadto sa Ginoo. Ang walay pagpakabana sa pag-study or pagtuon sa relihiyon mao'y sinugdanan gid sa kagubot sa kalibutan. Kamo mismo nakabalo kung unsa kagubot ang kalibutan karon. Tungod kay nagkadaian na lamang ang gitunan sa mga tao. Gilimtan na nila kung sila na lugar, ang ilang estado nga pagkabinuhat sa Ginoo. Ang pagtuon usab og pag-study sa relihiyon, dili po ninyo basta-basta nga makabot ni mga ikaw-ikaw lang. Kinahanglan aduna pod ikaw kapangutan-an. Doon na po'y magtudlo kanimo kung unsa man ang tinuod nga relihiyon. Mao na bitaw ng daghan kay nahisalaag tungod kay ang laing sikta. Kusganon kayo sa ilang pagsangyaw diha sa mga kasuk-sukan. Sila na ingon nga sila ang tinuod. Mao na nga ang mga tao sa nga walay pagtuon na kadungog niini o na-convert sila ngadto sa laing dalan. Kana mo'y labing dili maayo nga kapalaran. Tungod kay mag-unsa man ang tao kung iyang maangkon ang tibok kalibutan apan sa katapusan mapildi ang iyang kalag. Wala gayon. Kung kinsa man pud katong mga tao nga nagdumili sa pagtuon o pag-study sa relihiyon, sila ang mga taong gitawag og free thinkers, agnostic, skeptics, rationalist. Sila nagatuo nga ang tanan nga nagtunga sa kalibutan, nga nag-exist tanan sa kalibutan, mahatagan og rason, mahimong
nagsalig lamang sila sa kalantip sa pangisip. Napan sila sayop ni ana. Tungod kay ang Ginoo naghatag og walay kapilian mahitungod sa relihiyon. Pareha sa math. Ang math na bagod siya ay choice, kung 1 plus 1 na bagoy laing choice nga answer ni ana. Inana usab ang kaluwasan. Maingon nga there is no freedom in mathematics. There is no free thinking about mathematics. Maingon usab ang relihiyon. Adunay usa ka magbubuhat. Ug usa lamang ang gitukod ug usa lamang ka relihiyon ang makaluwas. Freedom of thought gawas nun nga panghuna-huna. Na bagoy gawas nun nga panghuna-huna about sa kamatuoran. Adunay sukaranan sa balaod nga nagbugko sa kahibalo ug kinaadman. Sa ato pa, dili pwede ang pre-thinkers. Kay ang kamatuoran dili na nimo mahimong dili tinuod kay usa man kini ka kamatuoran. Ang makatarunganon nga tao nagtuon sa relihiyon sa pagtuki sa mga sukaranan sa balaod. So kung ikaw nagpuyo-puyo ka lang, nga nagpaabot lang ka og dawat limpyo lang ang imong pagtuo, walay mahitabo kanin. Daghan kayong salamat ug wala pa ka subscribe. Palihog subscribe. Kini na lang si Rico Rivera o kini ang Lamdag Catholic Forum. Ave Maria.